eh. Kailangan may soda ni Day. Wala lagi diha. So wala pa diha ka subscribe sa atong channel, Robby si Maggala, atong YouTube channel. Pa-subscribe na din guys, like, share kung pwede, and don't forget to click the notification bell guys para always po tayo magkita-kits. Asa man magdaan ko mo ba? Hala? Asa ba lagi gani? Yung ano magimuhang asa man ni magputa ng sod sa imong kuan alkansi oral dito so. Wow, nga naka-display dito. Naka-display na imong alkansi oral sod. Buha. Ako ta kanahon. Buha. Balso lagi mo alkansiya. Awa, ang nasa man katulong. Pero sud. Awa, nag-display naman ni may soda ni. Kailangan may soda ni Day. Wala lagi diha. Dari dito na rabay dito pus kan dihay ganin na dali ni hat na uko. Dali, pagawas. Dali. Ningat tong dihay inja nay ningat ning do lang ho ning hatag og regalo badji man to ning gift ko nang ar dili lagi na akong gidawat akong pwede akong gida oy tanawa niya hoy ay di dyan na yatag tanawa yatag lagi ni dito sa dihay ho na tanawa na di sa yan dali dali yan dali dali na. Dali doon. Tanawa basahan eh. Dali ba dali. Bagwag bangko ato sud bagwag bangko. Bangko gamay. Dali do ba ya masa may isa ka bangko gamay. Hindi ko niya mag-istorya sa ano. Tanawa na, tanawa. Oh. Basaha. Smile before you open. Smile ko no. Smile. Smile. Pero nga, smile. Smile na. Enja, kasama ni. Happy birthday. Oh. Kisa na siguro ka ha. Sabaw, kisa man eh, hatag man eh. Tagaan mo ko datos kandihay nakita no bayad ko Santa Ana. Nang misuda na ar. Lagi. Dato na aragyan ko andan ni natinga ko pagubod wa na isuod. Uy, dala. Nay nag-withdraw di ay. Ora di nakitiim. Magabot na to, natinga ko kay nga naman i-display naman yung alkansya ng ar. Ano naman na isuod. Awa na. Uy, sa ba o? Okay po ate. Basig na hack ang account. Ha? Manang na gi-withdraw og lain. Duwa ka? Isa ka na duwa. Ano practice? Oh. Sa isudan niya. Wala ko sa kanawag sa isudan na kinsa na naghatag nimo. Kaya natanawa na ang sa isud. Bantay lang magad kag nay I love you ana ha. Abri na kay para imo man di man na para ako. Tiko, ana kaliha. Ma! Abri ha. Yang mutan
tanaw ko. Kani I love you, RR. Ang secret na naman. Asa ang suda ni Morgan siya lagi? Wow! Ilang mati suda ni? 200? Nga na naman ito ni 2046. 2046. Asa Asa ba ito malagi ni? 2,000? Wow! Ano na ni? Ano? Mga na. Matay ka ha? A few moments. Sama na? Napajud. Gunting. Kaya gunting. Why gunting? Wala sa to, tanaw sa to, basah sa to kusob eh. Kanang gisuwat diha, basah sa ni kusubon sa ni. Sige, basah ha. Na to. Isa na. Basah. To. Mister. Tanaw sa mana. Mister. Sunod. RR. Anja. Smile, Ha? for you, open, Ja. ano rin? From G, Ha? from secret. secret, Uy, kinsa man imong secret lagi ang pungutan nagkinsa nang from secret. wow! Secret, Mm. related, happy birthday. Wow! Ano ni? Da siguro nakakita nimo pagpadong tani ngadtos kuan. Sana. Basig gihatag na sa imong. Katong padong tanaligog dagat basi kay bawg dahi na kay bawg. Sa birthday nga ara na may ning regalo belated happy birthday niya from secret ra baga jud wa butangig. Kuan. Wa butangig ngan. Nana jud ni pa secret ning bata. Sumbong jud kanang papa unjag sa imong pa sikreto ha. Tawon po ni. Hala. Nakabalot ko. Daghan ako ng balot. Putos man nagkuan. Balitang news. Balitang news man nag-photos dana. Unsa man na? Ngisig-signaw. Ano man eh? Ngisig-signaw. Kang lamok. Saan man ba? Tagay sa akong buntik eh. Oy. May baksod. Kanang lamok buhi ni mudani ar. Daghang ka kag buhi. Hala. Uy hala. Unsa di na? Hello. Ay, ay sa mana? Cellphone kinsa man nagregalo mo cellphone diha? Pangapli. But. Hala, nanay nagregalo-regalo ni ag cellphone. Ano na pangapli? Kari siguro. Na. Saan ni pangapli magkuba? Ay, ikaw ra kay paray mo na. Abri ha. Kato siguro. Kato kung gitudlo nimo. Basit ka na. Mana na. Saan mo dyan yung pangapli? Uy, papila, nagkaon ko. Ay ko gapila kay ni kaon kuno ko. Sama ni. Ang liyasa. Ikaw ri ablit. Able kay imo man ang regalo. Na, tarong na ha. Iman. Kana. Ay, ano po? Sa puning ko nga reklamador makadyo ning tagag regalo. Kinsa ka di naghatag rin ni Nija? Ciao. Ikaw from na dadto na sa kandihan ni hatag na ho. Liyasa. Ikaw ra. Untay ma. Ay gunti nga. Tabangi kuya. Unsa man na asa man dapit tudloy. Siya ra abli kuya tudloy ra gasa dapit. Pinay cellphone. Asa unsaon? Pinagit ko na. Ay, nara. Ah sige na ra. Guys. Ah. Asa. Hinahinay. Asa kay basig mulukso na ha? Oops. Ano ni? Hello. Unsa man na?
Oh, grabe. Tuwa ang araw. Oh, grabe! Wala. Hello. Oh, Hello! King Dixon! sana. Di sa lagi nagikan. Wow! Hay bao. Natagyan din mo yan. Mo lagi na man to Mr. RR jo from secret kuno ningon pag smile before you open. Ay, iyon mo na. Iningon pa. Guwapat yung lina. Oh, grabe na. Kung araw. Tag na ko no. Katawag na ng Amerika. Lo. Beso, di ko na makatawag ba? Thousand. Ha? Nay 1,000? Dapat di 1,000 makapin. Nay 1,000? Wah! Lagi ka nay 1,000. Pati kita May 1,000 din na. Ito ka. Paningot magkagagot. Ay, sir, ito. Kay ba? Gani kay iguran na gido. Na dato. Skandihay na. Giatag. Di ba, G naghatag? Maneo. Tin kuno yung edad. Kriste? Ah, mo itong nangangibasa dire. Mao day siguro. Christy, kisama Christy, be. Wow! Diba, oh? Ah, kat ko ni Mrs. Gibasang Kuya Vin. Masagi message ko ya. Ito ninyan sa nga, kuwan, itong Chris, yung nakabutang dito. Ah. Kriste. Nakabutang, I love you, Hala! Tagbod kang papa unsa nanay Christine mo I love you RR. Ama! Ha? Ha? Hay oh. Ganang lamok oy. Oy, lagi ay! Ay, guys! Hoy, asa mo? Na ganun mo. Ano may message? Pwede kay message. Pwede Ba, kay message. wala ni Mrs. di ay. Secret. Iya pa siguro nang ikonik kay kuan. Oh, gabiin naman DS gawas. Asa yung gibati sulti sa? Happy. Ha? Happy. Happy? Oh, happy niya sa may mo isulti. Mura na, mura di ay. Thank you. Asa ka mag thank you? You. Winnie.